Ngayon, nagbasa ko og kanang Google News. Og akong nabasahan ang usa sa mga kanang nadiskubre sa mga scientists nga naakunoy kining asteroids. Asteroids, ha? Di lang kay isa. Nga posible nga sa tawag ma-encounter sa Earth, sa planet Earth. Ug matud pa sa akong nahinumduman nga kining maong asteroid dili man siguro ni mahitabo sa ato ang generation, pero kung mahitabo na ni kay kining maong asteroid mura og 2022 AP7 ang maong pangalan. Nganlan man na nila, no? Karon nga ma-identify dayon. Kining maong asteroid murag bitaw dili kay siya makita kay naa siya sa kanang glare sa sun. Mura og kanang sulaw kaayo, no? Sulaw kaayo nga di kayo siya dayon makita. Pero sa ilahang estimate moagi gyud ni siya sa orbit sa Earth. Okay, mo manay naandan nga agianan gyud sa Earth, ug diha daw moagi ang maong asteroid. Matud pa, ang potential damage sa maong impact mahitabo na ni mawala kuno ang usa ka dako nga syudad. Ingon ana ka dako ang damage. Kahuna-huna noon ko sa mga pelikula, no, mga films nga atong na kitaan kani adto pa, karong bago wala naman. Pero sama sa mga films like Armageddon, no, anang mga matang sa mga salida sa sinihan. Unya makaingon ta nga di ay no kung mahitabo gyud ay ni, it will be a total destruction. A total destruction. Mga igsuon, aniya na kita sa taliwala sa katapusan nga semana sa atong lituryanhon nga kalendaryo o padayon nato nga madunggan diha sa mga pagbasa gikan sa unang pagbasa sa gipadayag o diha sa atong ebanghelyo ang mga ingontag larawan, images, kanang vivid descriptions mahitungod sa katapusan sa kalibutan. Mao gani nang samtang nagbasa ko, no? Nagduha-duha ko kung moingon ba ko sa katapusan, mao kini ang maayong balita. Kay mura di man gyud maayo nga balita nga pandunggan nato na, no? Kay insagud pod og dili nga bation og kahadlok kung padayon nato nga mao sukad pa atong Lunes, no? Gani ni aging semana, hinay-hinay na nato ning kanunay nadungog ning maong mga pagbasa. Ug tuod man ang atong Ginoo sa atong ebanghelyo karon nanagna sa kalaglagan sa Jerusalem. Ug nasayod kita nga kining tanan na nahitabo gayod, no? In the year 70 AD nga maoy pagkapukan, no, ang destruction of the temple in Jerusalem. Ug nahitabo gyud ang iyaha mismo nga mga panagna. Ug sa ikaduhang bahin sa ebanghelyo nga atong nadungog karon, dili lang ka ang syudad sa Jerusalem ang maong magunob kundi karon ang kalibutan na, no? Ipanagna niya nga moabot ang panahon nga makalilisang ang makita nato sa mga kabituonan, sa adlaw, sa bulan, sa tibuok kalibutan. The whole universe will come to an end. Mao na nga siguro ang immediate nato nga bation mao dayon kining kahadlok. Well, mahadlok ta kung ang ato ang hunahuna karon lang. Panalitan ko mahitabo ni ron, no? Matud pa sa ebanghelyo, alaot
ang mga inahan nga napay gagmay nga mga anak. Alaot kadtong mga mabdos, no? Which is very very true. Sagaran sa mga kung kining mga makalilisang nga istorya madunggan na nato. Mao na dayon ang kanang mother instinct bitaw. Ang inahan gyud dayon ang unang malisang. So saon na lang napakoy manggagmayng anak, no? Muginay unahuna o kasing-kasing sa mga inahan adto dayon sa ilahang mga anak. Pero ang ato ang kahadlok sama sa akong giingon, kung naara diri ang atong gihunahuna. Apan isip mga Kristiyano, isip mga tumutuo nga ang kinabuhi dili lang ning ining kalibutana, gani ang klaro jud nga kita nga mga Kristiyanos, kita nga mga tumutuo, we are not destined for this world. Mo gyud nay klaro nga kita sa laraw sa Ginoo buot niya nga makatagamtam sa kalipay nga walay katapusan uban sa iyang presensya ngadto sa iyang himaya. Mao gyud nay klaro kayo. And of course, di pagyapon nato malikayan nga bation paghihapon ta og kanang kalisang, bation paghihapon ta og kahadlok. Anang tungura ato dong i-imagine lang, no? Kanang the worst case scenario nga maabot sa atong imagination. Unsa kaha ang imuhang gustong mahitabo ana? Mabuhi ka pa o mamatay na? Kana bitong istorya lang, no? Kanang kwentong barbero god nga istorya. Matod pa, ang uban ingon nga, ako mahitabo na mas maayo nga mamaapil na lang puntang mamatay, no? Total, tanan man ta. No, sakto ra pod, no? Una agod pod nga kung ikaw ray mabilin or gamay lang mo nga mabilin, no? Kamo ang maglubong namo. Ingon ana. Siguro mo ingon na mo nga adi na mo ilubong oy. Pusto na lang mo habol. Kunya itapok na lang mo. Problema gihapon, no? Alang nga magkanat na lang inyong buhaton, asa mo mangitag pagkaon, no? So when we imagine about kanang the worst case scenario sa katapusan sa panahon, I think moabot gyud ta sa panahon nga we will all resign. Kana bitahong kiniwa na gyud ko mabuhat ani Ginoo, ikaw na gyud. And I think that is the best disposition. Munay pinakanindot nga kanang attitude or batasan when it comes to the end of time, no? Atong ihatag na lang tanan. Wala na. You could not fight against that. That is totally out of your control. Kung nindot kayo ang punto sa usa ka kining pamalandong sa usa ka pari, matud pa, when that time comes, do not desire your survival. Ayaw na pangita o ayaw na pagpaningkamot sa nga makalingkawas ka sa maong higayon, sa maong lisod nga sitwasyon. It is not about our survival. Rather, hinuon, maningkamo ta sa atong kaluwasan. Salvation. Kaluwasan. Asa ato pa, nagpasabot nga kung kaluwasan ang atong gihunahuna, dili lang kay karon, no? Ang ato ang buhaton. Ang kaluwasan, mahatag kanato pinaagi sa atong pagpangandam. Sa ato pa, ang tanan di ay iya sa Ginoo ug ato na lang itahan ang atong kinabuhi diya sa Ginoo pinaagi sa maayo nga pagpangandam. Aron nga kung moabot ning maong panahon, mahadlok man ta, pero dili gyud ta ma-overwhelm, dili gyud ta ma-overtake sa ato ang kahadlok. Gani mulig-on pa ta sa atong pagtuo. Ug nindot kayo ang mga pulong sa atong Ginoo nga iyang gisulti diha sa atong ebanghelyo. Na kung moabot ning mga ang taknaa, tindog og hangad kamo kay duol na ang inyong kaluwasan. Amen.